makadasig kaayo ang gisulti ni Hesus sa atong ebanghelyo nga mianhi siya aron pagtawag sa mga makasasala aron maghinulsol. Kamo makasasala mo o dili? Oh, kana gitawag tas Ginoo. Nya maghinulsol mo dili? Very good, children. So kamong mga asawa, di na mo magyaw-yaw sa inyong bana. Kamo sa mga bana, di na sad mo magsigi o pasapot sa inyong asawa. Di na mo magsigi supak-supak sa ilang gusto. Kamong mga ginikanan, gitawag mo sa Ginoo sa paghinulsol, di na mo mga saba sa inyong mga anak. Saban? Okay, dili. Mabuangon lagi gyud mo. Kamo sa mga anak, gitawag sad mo sa Ginoo kay mga makasasala man sad mo, dili na mo magtinapulan, dili na mo magsigi og supak-supak sa inyong ginikanan. Kamong mga maestro, gitawag mo sa Ginoo kay mga sad-an man sad mo, dili na mo mga saba sa estudyante. No? Mga estudyante sad, mga sad-an sad mo, dili na mo magsigig duwaan ng computer, dili na magsigig tan-aw ang mga porn, dili na magsigi og premarital sex bisag mga bata pa kaayo. Ang pari sad gitawag sa Ginoo kay otro man sad ning sad-an, dili na mi mahangol anang kolekta, amo na nang i-share sa sakristan. No? Nindota ka ginani, no? Imagine ko noon say mahitabo kung kitang tanan nga mga makasasala mo sunod sa gitawag ni Hesus nato. Sa inyong paminaw, nindot o bati ang resulta? Basta nindota. Pero ang dakong question mark, mosunod bata o dili? Sayon ba sundon ang iyang tawag nato o lisod? Kanang naingong lisod, impiernohono na. Sayon kayo, perting sayon na rin. Tanawa si Levi, nahimo maning Mateo si Levi, usa man sa iyang mga, sa atong ebanghelista, usa ni sa mga followers, 12 ka disipulo ni Kristo. Kung sa iyang gibuhat, gibiyaan niya ang iyang okasyon sa sala, ang pangubra ng buhis, gigasto niya ang iyang kwarta sa paghimo o hikay sa mga makasasala sama niya, mga kobrador sa buhis o uban pang mga makasasala. Nya dito siya nabag-o. So ang makapahimo day natong santos sama ni San Mateo or si Levi, ang makapahimo natong santos or great saint, mao di ay ang ato sang paghatag og dakong gugma alang sa atong isig ka makasasala. Murabag ang makapapas sa atong sala atubangan sa Ginoo mao ang paghigugma sa atong isig ka makasasala. Sige, lingian na imong tupad. Hingna sugod karon higugmao na tika. Okay, makasasala mo po na. Sige na. Hingna dayon. Wa ka kahibaw kon siyang sa pero higugma alam. Mao bitaw diri sa atong unang pagbasa, ingon diri ang Ginoo, kun likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok ug ang daotang pulong. Kanus man mahitabo ning pagdaog-daog, pagtulisok ug daotang pulong kun ato nang kontrahon or ato nang sawayon o ato nang hukman nga dautan ang atong isig katao nga nakasala. Pero nang imong bana mga bit or imong asawa mga bit, unsa mang pulo nga imong gamiton,
Imo ba ng tulisokon? Imo ng daog-daogon? Imo ng hatagag daotang pulong? Patay ka diha. Likay na. So magsakpan nimo imong asawa ng abit, niya bana ka nga gustong mabuutan, imong angkonon nga parihas ka sa imong asawa makasasala. Di ba? Yan sa may imong isulti. Sige, nga bana. Sa may imong isulti sa imong asawa. Moingon ka, wak kay uwaw. Animal ka. Hugaw ka. Kaluod sa imong naong. Mana ka? Ayaw. Ing nagid siya nga sakit kay ni imong gibuhat nako day. Kay kamo na mas pari di ay mo nagsigig kuyog. Mo dahing pirmi kang maliit og uli niya luya kay kaglawas na sakit yung guys tanan, pero akong nakita diha nimo ang ako sang sala kay nagkuyog ning Mari atong niaging adlaw ana. Na nakita nako ang bunga sad sa akong pagka makasasala dili ay makaingon sa dangimong bana mao tingali ni ang bunga sa sige sa nakong panugal, sa sige nakong hapyod sa manok nga wa na ko mohapyod nimo ana. Mao na nga nahapyuran hinuong kang pari, di ba? Kay kana manggong sala kuha na siya kanang network ba, dili na mahitabo ang sala kun way tao nga nisuporta ana indirectly or directly. Ako isip pare kung daghan kayong mag premarital sex dinis akong parokya dinhi ba mga batan-on siging tinukhangay bisag way kasal, accountable ko ana ngano man wa nako giwali, wa nako paningkamuti nga masabtan unta nga kana di ay sala. Nagpakahilom ra ko. Mao na sala nako na makakontribute. Pero magsigi kog wali, sige kog wali nga kanang premarital sex sayop na, kadang kabit-kabit sayop na, makapaimpierno na, kanang pagsigig pamunal anang mga bata, kanang sigig pangasaba, siging pamalikas makapaimpierno na, kanang pagsigig away, siging linibakay, kanang kadaw anang yuta, kadaw anang mga kwarta nga makapaimpierno na magsigi kog wali ana. Unsa may mahitabo? Basig na ay ubay-ubay nga di na magkiniha ay tungod sa yuta, tungod sa utang. Basig daghang ginikanan nga mupugong nasbaba nga di na mamalika sa mga anak. Basig daghang mga batan-on nga na nag-uyab-uyab nga di na magsigig linayogay o kinuutay aron makasa. Di ba? Pero magpakahilom ko, nya igo ra kong musaway og nanay mahitabo, otro sad kong accountable. Kamong mga asawa makapangabit inyong bana tungod kay sige sa mong yaw-yaw, sige yaw-yaw, nyag muhikap ang bana, sige wakli kay giluod na. Ay mo pagmahay o mutabok na dito sa silingan nga sigig pangamay nga inigdool siging hapuhap siging paraig kinsa may dili madaana nga di untay angayan nga mo paraig, di untay angayan nga mo hapuhap nga asawa magpunay na magyaw-yaw, mura na magtigri ang batasan, sige na magsikmat, di ba? Yeah. Tutok-tutok ba muna ko? Muna, likay. Matod pa ni Jesus, likay. Magsigitag mo nga naay kawatan, naay mga tulisan, naay mga korap, nga mga officials nato sa gobyerno o sa simbahan. Pero unsa may atong gibuhat? Matod pa diri sad, kung pakanon ninyo ang mga gigutom, hatagan ninyo, hatagan ang makabos ay ilang gikinahanglan, musidlak kamo. Magway mangawat nga sige masatag kinuralay sa atong balay
no trespassing man, bisag bungas bayabas, din amang kamuhatag sa imong silingan, imo namang pusilon o mukuha ng bungas bayabas nga, maura in taon na ilang ipamahaw. Ingka ako man ang ibaligya pa din, para unsa man, aron ko makakwarta, o ihatag lang na sa imong silingan, mga kaymito, ng mga lubi, lahi, panghatag na, apil na ng lagas, aron makudkod na nila, himong bukayo. Mau ba na? Sakto ba na? Di ba? Tungod sa imong kadaho, tungod sa imong pagkadili manggihatagon ngadtos mga kabos o nanginahanglan, nangawat na sila nya naigo kas pagpangawat porti nimong sukua, gusto na nimong patyon sila utro sa kang buangon. Ko na be, kanang akong giawhag ninyo, unsa may akong giawhag, ingon ko, kanang atong mga balay, mga koral ba o pultahan, butang irago nag tarpulin nga naay gisuwat nga unsa isuwat, pagtuktok kamo o kamo ablihan, pangayo kamo o kamo hatagan. Sige kuno, kitang tanan mga Katoliko, atong butangan, atong balay, ingon ana, napakay mangawat na tingali pero minus na ngano man ang kawatan, manuktok naman ang kawatan, mangayo naman, di naman manulis kay imo man gibutangan diha pahibalo, pero butangan na nimo beware of dogs, no trespassing, private property, aka na patay ka diha, kawaton gina na mabutang mo sa inyong balay ana, pagtuktok o kamo sa to ablihan, pangayo o kamo hatagan. Unya kay nilakaw man kas imong balay, imong manggibiyaan, imong manggilak, di sila kapanuktok, butangan sa nimo didto ingon, pangita o kamo makakaplag. Pasabot wa koron dinhi, pangita dito sa unahan. Nya to mas unahan wa mulakaw, na Katoliko sad gabutang man sa dito pagtuktok o kamo ablihan. Aw di iktan ato ra di ay ato tuktok. Nya iniglakaw sad way taong balay, iilis adtong pangita o kamo makakaplag. Di ba? Dili din na gospel message. Nya kitang tanan mo butang ta anak, pastan jutaya na lang kas kawatan, kato na lang yung perting buangona. Nya katusang buangon nga kawatan, tambagan sa to siyang isig kakawatan, bay, ay napagsig pangawat to siya. Nya unsaon ta mabuhi ta nig di ta mangawat siya. Tan-awa ra gud na may gibutang niya pagtuktok. Saka uwaw sa danan siya, ay suway lang, nidot kayo. Kami bitaw na mami nangawat, tabok-tabok lang may dabalay, sigig panuktok. Anya ang sa may mahitabo, ang ebanghelyo nahimong buhi, ang ebanghelyo nahimong tao, ang makasasala nahimong follower of Jesus, nagsunod na sa dalan sa Ginoo. Mao man ning atong gisultigod sa salmo nga galisod mo kanta. Ang sa man to itubag nato sa salmo be. Mo na. Tudloi ako sa imong dalan o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Nya dili din na dalan sa Ginoo nga pangita o kamo makakaplag, panuktok o kamo ablihan, pangayo o kamo hatagan. Kung kitang tanan mo buhat ani 90% sa mga kawatan karon og mga tulisan mawagtang ginaapil na ng manuyupay. No. Nganong mawa man ang manuyupay, wa nay mamaligyag siyabo. Kay kanang namaligyag siyabo na naningkamot in tao na nga makakwarta aron makakaon. Kasagaran ana mga pobre na ang pabaligyaon. Kanang mga drug lords di na mamaligya. Mo nay tig supply, unyag inig supply nila wa nay mo baligya kay ato nang gipakaon, ato nang giatiman. Di wa nay agents ang drug lord, adi na sana mamaligya, di ba? Unsama mo magduko-duko, mamo unsama mo drug lord mo. Mabasing nag-ingon sa mo ron, kansim sa taana, pobrim sa taana. Mao na ang kinaiya sa mga yawanon. Muna ang Ginoo nagtawag nato nga mga makasasala aron mahimo tang
santos, mga santos. Nya unsaon man ta haron mahimong santos, maghigugmaay ta sa atong isig ka makasasala. Sige, katapusang lingi. Lingi ay mong tupad. Ing sis or brother mo na, Brad, magsantos na ta ha. Ngayon na. Magsantos na ta. Honong na ta aning atong yawa-yawa. Sige, katong gustong masantos, manindog ta.